Mayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Halloween costume gihimo sa Kapitolyo, agi og pagtimaan sa kalagkalag. Ang Cebu Provincial Capitol nagpadayag sa kamahinungdanon sa kultura ug tradisyon sa mga Subuanon. Ang report ni Yani Almonia. Magunalan kita kan. Nahimubangin sa Capitol employees o mga bata ang Halloween trick or treat. Apil si Governor Pambari 4 nga nakig-uban sa kasaulugan suot ang costume sa karakter ni Elsa sa pelikula nga Frozen. Nagsadya ang mga empleyado sa Kapitolyo sa mahigugmaon nga liderato ni Governor Pambari 4. Alang sa mga empleyado, dako ang kalahian o kabag-uhan sa environment sa Kapitolyo sa pagpangulo ni Governor Pambari 4. Actually, kuan siya refreshing siya para sa amoa kay ganing gawas niya magsukat ni dili na lang dito mahadlok ba amo kuan. And then sa mga activities po kana open gani siya to listen to us. Sigo. O niya para sa amo kuan siya kanang gaan mo trabaho na nindot mo trabaho kay tungod murag rewarded ni ba kay tungod sa iyang style gani of governance. Salamat kayo Governor Pam sa kaning event kay daghan kaayo ang mga bata nga nalingaw, daghan kayo mga talent nga na-showcase diri sa Halloween ug ang mga creativity sa taon na ipakita gyud tungod sa kaning programa. Salamat kayo Gov ug amping kanunay. For me, that's what leadership is all about, no? And that's good governance na maduulan kas tao. Whether employees diri sa Capitol, whether atong mga kauban ng probinsya, mga fellow public servants, so na importante nga they feel nga naara ko diri for them. Sa pagsaulog sa kalagkalag, gihimo sa Kapitolyo ang Halloween trick or treat. Ang mga empleyado nagparada sa ilang mga makahahadlok nga costume ug props. Kapin sa usa ka gatos ka mga empleyado ang nipasundayag sa ilang mga costumes. 131. Lakip sa selebrasyon, ang mga bata nga nagsuot og mga Halloween costumes, gipangatagan og candies ug uban pang mga freebies. Ang pagsaulog sa kalagkalag, kabahin na sa tradisyon o kultura sa mga Subuanon sa paghandom sa mga mahal sa kinabuhi nga nitalingwan na. Salamat sa itong mga department head, sa all employees here sa Capitol, at itong legislative branch, no? Full force yun niya. Wala din ako dapat nga ingunani data cooperative diri at collaborative diri sa Capitolyo. Let's give each other another applause. It gives me so much joy to see the children very happy. So ako sa talipay sa kainulong ako na judges, salamat kaayo for being here. And this is just the beginning of more fun to come in the Capitol. So it's more fun in the Capitol! Thank you everyone! Balita, may labot ang Sugbo. Ako si Yani Almonia, Sugbo News. Cebu People's Action Center ni Governor Pambari 4 nang hatag og libre nga tubig sa mga terminal alang sa mga pasahero. Si Shilo Oy Siraspi adunay report. Anam-anam nga nakadaghan ang mga pasahero nga mopauli sa kalungsuran aron ag tumudagkot sa mga lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ang Cebu People's Action Center naghatag og bottled water sa mga pasahero o drivers. Gawa sa libreng tubig, si Governor Pambari 4 nagmando sa Cebu People's Action Center sa paghatag og ticket sa libreng sakay sa mga buses paingon sa nagkadaiyang lungsod sa South ug North karong Nobyembre 1 ug 2. Balita, may labot ang Sugbo. Ako si Shelo Uy Siraspe, Sugbo News. Governor Pambari 4 naglantaw sa mga dagkong proyekto sa kalambuan sa Sugbo ug sa tibuok Central Visayas o sa Rehiyon 7.
isip bag-ong chairman sa Regional Development Council kon RDC7. Si Ana Comiso, adunay balita. Ang Malacañang nitudlo ni Governor Pambari 4 nga maoy mangulo sa Regional Development Council RDC7. Sa gugma sa pagserbisyo, kinasingkasing nga gidawat ni Governor Pambari 4 ang gihatag sa iyahang katungdanan, isip bag-ong chairperson sa Regional Development Council RDC7. Isip leader sa RDC7, gilantaw sa gobernador ang mas dakong gahom aron mapalambo ang mga major infrastructure projects sa Central Visayas o tibuok Region 7. Hinuon mapasalamaton si Governor Pambari 4 tungod kay una na silang nag-alayo ni Bohol Governor Aris Omentado alang sa kalambuan sa Sugbohol. Sa Sugbo, usa sa gipunti nga proyekto ni Governor Pambari 4 ang Talisay Naga Diversion Road nga aduna nay approved feasibility study. Ang Coastal Diversion Road nga makapamino sa trapiko sa Southern Corridor sa Sugbo nga moagi sa Talisay City, Minglanilla ug Naga, usa ka alternatibo nga agianan paingon ug gikan sa habagatan. Prioridad sa gobernador ang mga proyekto sa water system, Metro Cebu Expressway nga magdugtong sa Danau City paingon sa Naga City ug mga diversion road sa lalawigan. Ang Regional Development Council RDC ang pinakataas nga policy making body sa Region 7 nga nag-coordinate sa mga kalambuan sa ekonomiya ug sosyal nga programa aron masiguro nga ang mga lokal nga inisyatibo mahanay sa nasudnong tumong sa kalambuan. Balita may labot ang Sugbo. Ako si Ana Comiso, Sugbo News. At pangi ang uban pang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Sugbo anon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero, maayong gabi.